ako si Silgel Tubalos. Pagdako, kamay mo ko o engineer. Bugimo ko og mga robot og machines og balay og mag og ma, ako ang bib og ako si Nina Spider-Man karon og naapod ko ikan ang pet pa, na parrot og ako ang bibrito kay sweet yummy showers shrimp. Bye, Mom.